back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon, sa katapusang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Murag ginalagi kas kanta, no? Ginindutan ka? Okay naman. Hindi pa sa og melodiya. Og usa may nagkanindot anang kanta, ha? Nga gibuli man ko anang leche? Pag nga na! Tita! Nakadungog ka? I-off na radio sa dili pa mo olbong akong kalagot. Pag nga na kay wa na hunong sa pagpangisulto na kong singira. Niya pero na sa kong atubangan. Gikumot na akong naong anak niya. Relax! Relax, tita. Ayaw gubangin mo moment. Enjoy lang. O gusto man ako sa pag-enjoy, ha? Nga pangigo man ang linya ng buang. Maong pag nga na. Pag nga! Okay. Visit. Minaw gani yung datang music. Unya kato naman hinuong kanta ang naglanog-lanog. Nanungog? Di ba bastos? Shit. Sakit na nga tundughan, diri. Punan pa sa dinoon. Dili na sa'yo na nga akong gipati karon, Harvey. Magkamatayin ka sakit. Dili mahimong mawa si Del ako. Mahal na ko siya. Tita, ay pakilak. Wa pa ta mahumali ba? Wa pa kita magasugod sa tungtungong. Cheer up! Kayo mapatapos ang kalibutan, tita. Di ba? Mingon man ka? Nga atong kaliwat, dili mo dawat o kapildihan. Kay kita yun ang champion. Then, prove it! Ano ni sukawan anong paglaom, tita? Nakamatngon ako. Si Del ang akong gikinahanglan. Maong, I want him back. I want Del back. And I will not settle for someone that is much, much less. Usahay bitaw, di gid masabot ang kinabuhi. Nganong may mga instances man nga kinahanglan gyud kadulay masakitan. Aron lang dunay uban ka magbalipayon. Unya, anong kita magyud ang ipasakitan? Nagmahal ang tang tinuray. Anong kita magyud ang ipasakitan? Is it wrong to love then? Kanong pa umay atong gisang kuam, tita? Ngano? Uyap na ba daay mo? Kamu na ba daay gyud? Hindi pagod. Ewa pa man ko makaingon. Nagplano na ko mutukas ko gibati. Pero baon mahinuon to akong nabasahan ang balita ng sila kaslunod. Di pa sakit, tita. Tungod kay dunay ilugan. Og naibaw ka ba kinsa ang ilugan? Of course, walain. Si Del Rosario. Shut up! Tita, Ngano si Del may imong pasanginlan, ha? Nga katumang lasang nun ang nagguba sa tanan? Sud sa taas nga panahon. Nagpakahilom naman gani ko. Aron ako siya maam-aman sa gibati ng kalagot nako. Ako gani una siyang gihunungan sa pagsamok-samok. Para sa iyo naunta kaayo nako siyang danihon pagbalik. Aron makuha ko pagbalik ang iyang pagsalig. Unya kay mintra man din hinuon ng lasang nun. Nagmaniho man sa day siyang iya. Aron ilugon si Del Kika nako. Mo nang mibukal gyud ang akong dugo, Harvey. Ug dili gyud nako siya pasaylood. murag di masag ko makatuo nga si Aliyah gyud ang nagpakita og motibo ni Del Rosario, tita. Bisan sa kamubo sa higayon nga nagkauban mi ni Aliyah. Pero sayo na kayong basahon ang iya kidaya. Naibaw ko nga siya ang klase sa babae na sayo na kayong maon. Tagsaon si Aliyah. Maong na in love gyud ko niya, tita. Ayaw gid kog ina nga si Del ang migukod niya. Kay na, mag-away kita no, Harvey. Dili, tita. Anong mag-away mi kita? Nga magtambayayong ganita sa pagsulban sa doon nato ka problema. Katong mananap nga ihas nga tagalasang, mikalit lang yung pag-intra sa isina. Kano sa ka na masugatin ni Del? Nga sa unang mga adlaw, nakakuyog man ko sa panahon nga mag-vlog si Del. Ingon man, magmisyon. Diin man ka ng lasang nga makit-is si Alaya? Usa lang kalasang nun, muilog sa pwesto sa usa ka edukada. Nungka nga tugutan ako siya. Usa na ba ka doktora si Aliyah, tita? Maong di sa siya basta-basta. Bisag unsa pa'y makabot niyang degree, wa siya'y mahimo kung itandi ni Pauline Vismonte. To hell with her.
Bisag pila pa ka diplomang iyang ibansiwag para ipakita ni bisan kinsa. Still, dili gyud mawagtang ang tatak sa iyang pagkalasang nun. Kinahanglan gyud siyang mamatay. Aron wa gyud makababag sa akong pagkuha og balik ni Del. Patyon? Kinahanglan yun ay yung patyon si Alia? Aron lang yung makuha pagbalik si Del? Angay lang. Kay kung magpabilin siyang buhi, dili mahasol ang hunahuna ni Del o dili na mahimong nindot ang dagan unya sa among panag-uban. Maong angay lang yun siyang mawa dinhis kalibutan. Uya ako, mag-ulsal man ko, tita. Ha? Please be fair, tita. Ayun, kung nagkinahanglan ka ni Del, nagkinahanglan sa ko ni Alia, tungkol kay bahala ko siya. Kinahanglan ko na ang imo, nasa na ako, di ba? Ha? In other words, kinahanglan nga way usan lang ni Sir Del o Alia ang mamatay. Murag, dili na ko makapaabot og tugay. Gusto na nakong birahon ang mga adlaw kay naginaminam nagyud kay kong mutan-aw ni Del. Nga magbarog siya tungod sa altar sa simbahan while nagpaabot ni Alea nga mupaso paingon niya. I'm sure nga musamot kagwapa si Alea kung magsulob na sa iyang Buddha ma. Ay, bitaw! Bitaw, tinuod, gayon ka na! Ay, maunay ako nalantawan. Mura unya siya og Cinderella. Biis ay kita ang mga duwindi. Oh, ansa no, yaya, kita ay duwindi. Paka ka? Ha? Nabagoy duwinde sa istorya ni Cinderella? Ha? Nga sa kang Snow White man na? Di ba? Uy, mali. Apa niya? Wrong. Ikis. Pagkatalagsaon gid nga love story. Imagine na gud ang gibuhat nga pagpugong ni Alea si ang kaugalingon. Wa gyud manguyab bisag makausa lang kay nagpaabot gyud ay siya ni Kuya Del. True love. Until now, mura paghapon ko nagdamgo. So do I. Marag, dili paghapon ko makatuo nga usa ni mga adlawa. Ikaw ug ako, magpakasal na. I hope na itugot lang gito unta sa Ginoo. Nga matuman ang atong tumong. Unta. Wa lang gid untay mga kakulian nga mahitabo. Cheers! Cheers. Cheers para sa kadaogan. Ready ka na ba? Ready na, tita? Mga kinahanglan nga dili kita angay nga mapakya sa atong tumong, Harvey. Parang ingon gyud ka ana ang kasluno no? Bantay ka? Ha? Di gid mahimutang. Mura bag nag-birthday. Di mahimutang. Excited. Lain ang nagduwa sa kong unawa na do. O nga, wa ko mahimutang. Ha? Gabi do kay ko nga nakatug kay naghunaon ako ni Pauline. Hey! Hinay-hay. Waya, no? Binuang di ay. Ay, kung ina nga nasayop ka sa imong desisyon. Ay, kung ina nga nagbasol ka nga si Alia ang imong gipili. Kay ni Pauline. Pauline naman yun, Pauline. No. Di na mauwin unsa man ka. Nabalaka ko Relax sa... na to. Relax. Go, relax. This is your big day. Today is your big day. Maong relax na. And you came right in time. Lord, salamat sa pagsumpay mo sa among mga kinabuhi. Salamat na imong gitugot nga matuman ang among mga damgo karong adlaw. Ubos sa imong panalangin. It's you. Lord, salamat sa imong pagtugot nga maangkon ko na gyud ang tao nga sud sa taas nga panahon.
ako yung kipaabot. we belong. Shit! Traffic, boy. Mubaking ta. Mubaking ta. Mangita taglaing agianan para dili tamalangan. Tita makaliho ka na tanggong tas tunga, tita. Shit! Tita, kaniyot! Kaniyot! No! Diha karakutob, Harvey! I know what's in your mind! Pero kinahanglang mamatay yun si Alea! Kumaw na! Unahon ta ka. Kaya di ko makatugot ka mamatay siya liya. Why mo lihok? Pulis na! Mga pulis! And now I pronounce you as man and wife. You may now kiss the bride. O karon mga higala natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miniosa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Niya ang mga naghatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Del, Randy Suson. Glenn, Oje Compukrakasa, Pauline Marites Albores, Merced Ogshen, Ingrid Miss I Vertudaso, Alia Teresa Terol, Adawia Monique de Gracia sa Sidon. Sanga na lang sa RMN Drama. Kining niyong higalas kanginan June Karaka Puhanes Muingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!